Tuga sa paraiso kauban ako. So ining mga istorya, igsuon duha ka kriminal ang gilansang nga naa sa tuo ug wala ni Jesus. Ya, kining mga tawhana, pirti ka buluyagon, lapag ka dautan, o labaw sa tanan kawatan pa jud kaayo. Siguro bisan unsa ra siguro gipangawat ani. Daghang mga manok nga nangabuang, nga nawad ag itlog, di ba? So kini mao na makinaiyaha sa mga kriminal. So magsugod ta sa una, samtang nagbitay ang usa ka kriminal nga naa sa wala ni Jesus, doon na lamang mga pipila ka minuto sa kinabuhi nga nabilin. Pero kabalo mo kung sayang ibuhat, nakasulti pa siya dili maayo ngadto kang Jesus ug mga pulong dautan. No? Nagsalikway siya ni Jesus. Nakahimo pa siya ug pagpasipala sa buhing Dios bisag kalamatyo na siya. Diba? Yung tanawon tong iyang sitwasyon dito, pipila na lang dito minuto nga mabugto na gid ang kinabuhi, pero maoy yang gibuhat sa katapusang gininhawa niya. Gisalikway niya ang bugtong paglaom nga mauuntay makaluwas niya. Wala siya kabalo nga ang tapad nga gilansang sa krus maoy dakong paglaom mo kaluwasan sa mauni naa sa wala ni Jesus. Ang ikaduha is katong naa sa tuo nga kriminal nga gilansang usab. Kabalo mo unsay pinaka nindot niya gihimo, ang pinaka lasting nga gibuhat niya sa katapusang gutlo o gininhawa sa kinabuhi is ang nagpakiluoy siya sa Ginoo. Amen? Kung nabasahan nato na, bago ra nato ibasa, giilan niya si Jesus nga maoy bugtong paglaom nga naa niya ug naghangyo nga hinumduman siya ni Jesus. So, nindot kayo yung ibuhat. Niadtong adlaw na encounter niya sa Jesus ug gisugid niya ang iyang mga sala nga nahimo ug nagpakiluoy siya sa Ginoo. And kabalo mo yung usay gitubag sa Ginoo, gipasaylo siya ni Jesus ug gihatagag kinabuhing walay katapusan. So kung gipasaylo na Jesus itong mga tao nga naglansang niya, atong mga Romanhong sundalo ug atong mga tao nga nagpasakit sa iyaha, gipasaylo usab niya ning maong kriminal nga tapad sa iyaha. So imong tanawon igsuon, duha sa mga pamulong ni Jesus ito sa krus, naghisgot mismo og pagpasaylo. So sumala sa unang pamulong niya, amahan ko pasaylua siya. Karon nausab ni siya pagpasaylo, naghisgot usab siya. So ang Dios pinaagi siyang nakunggugma, nakahimo siya sa pagpasaylo bisan pa sa pinakadautang tawo. Diba? Hisguti tanang pinakadautan nga sala, hisguti. Kaya ng pasayloon ni Jesus. Amen? Isa ni sa mga nindot nga hulagway kung usa ang grasya sa Ginoo. Okay? Kung doon naman gani istorya si Biblia nga naghisgot bahin sa pinaagi sa pagtuo, naluwas ka mo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kung dili gasa kini sa Dios, aron dili ka mo makapasigarbo. Mao kini nga istoryaha. Tukma ni nga istoryaha bahin sa grasya sa Dios. So kapalo ang Ginoo igsuon, unsa kalalo mga atong struggle sa pagpasaylo. Amen? Isay mo amen. Amen. Bisag Christian na ganit ta. Nay mubikil, agrabe. Di ka pasaylo, di ba? Kristohano na, di pa gani ka pasaylo. Kung masakita na, matando ganing ego nato, garbo. So nagtuo ko nga ang rason giduha ang pamulong sa pagpasaylo sa krus tungod kay kapalo ang Ginoo nga gahi kayo tamo pasaylo ug tawo. Praise God. No? Mutuo kag sa dili tan-awa imong kasing-kasing sulay susig mong kasing-kasing. Iba kabalo ra ka ayaw pahapni, ayaw pasalupi ug adlaw ang imong kasuko. But based on reality, abot og ugma. Iska simana, iska
Ayaw na paabtag sa katuig dagay. Nakabalo sa itong kinabuhi. So, ingon ana, gituwa ni Jesus ang iyang pamulong sa pagpasaylo tungod kay ang tao, kasing-kasing sa tao, gahit kayo mo pasaylo. O nasa mga tao nga, naglisod og tao nga, napasaylo ba dito ni Jesus ng mga tawhana? Sa inyong nauna, napasaylo ba dito Jesus? For your information, mga isuon, yes, Jesus forgave. Amen? Ipasaylo ko ni Jesus itong mga criminal, itong mga tao na naglansang sa iyaha. O kabalo mo, kining usa ka kriminal nga nasa tuo, gamay lang iyang gipangayo. Unsa gani iyang gipangayo? Hinumdumi in tawon ako. Mura iyang gipangayo. Kabalo mo kung sa gihatag ni Jesus? Dako pa. Labaw pa iyang gipangayo. At karon dayon adto ka sa paraiso. Kauban ako. O di ba? Gamay kayo ang gipangayo pero dako ang gihatag ni Jesus. So kining ikaduhang pamulong, dili lang sa pagpasaylo ang gisigutan ani kun dili kaluwasan usab. Ang kinasuluran nga mensahe nining ebanghelyo mao nga gi-welcome ni Kristo diha sa iyang gingharian ang usa ka makasasala nga mahimong sunod. Okay? Name it, bisag unsang sala nga mahimo, nakapatay, nakapangawat, dagkong sala, pwedeng pasayloon sa Ginoo. Okay? Karon dayon adto ka sa paraiso, kauban ako. Okay? Karon dili ugma. Okay? Hantod nagiginhawa nimo ang imong katapusang gininhawa, adto ka sa paraiso, kauban ako. Ingon is Jesus. So kini puno nga langit. Okay? Lugar din, finally, kauban na ang buhi nga Dios. Lugar din, walay luna ang hugaw, walay luna ang sala. Lugar din, masinati na finally nato ang kinabuhi, walay katapusan. Walay katapusang kalipay, o walay katapusang kalinaw, kuyog si Jesus. Amen? So, excited na patana, pero walay gusto. O pa'y ganahang mamatay. Diba? Excited ka ani, pero di pa ganahang mamatay. Sige, dugang pa, nagpahinungdong nato kini, kung unsay mahitabo, human kita mamatay. Okay? Sa dihang gisulti ni Jesus, kining maong puno nga, gitagaan kaniyang hulagway, unsay mahitabo nato, kung mamatay ta. Okay? Mahimo kitang confident sa panahon nga mubiya ta nining lawasa. Sa panahon nga mubiya ta ining kinabuhia, mahimo kitang confident nga mamatay tungod kay kabaluta kay kauban na nato si Jesus. Dili na ta mahadlok mamatay tungod kay kabaluta nga luwas na ang atong kalag. Amen? So ang kamatayon ni Jesus sa krus, ug ang saad niya ngadto sa makasasala, usa ka nagpakita og dakong kaluoy ngadto sa katawhan. Kung giunsa pagtubag ni Jesus ang isa ka kriminal nga tupad niya, kabalo mo mga igsuon, usa ni ka take away sa mga Christian karon. Sama nato. Nagbisan unsa ka dako o kadautan ang sala nga nahimo, adunay kahigayunan sa kaluwasan, adunay kahigayunan sa kapasayloan, adunay kahigayunan sa paghinungsol. Amen? Bisan pa sa kinatipusang gininhawa sa kinabuhi. Namatay si Kristo Jesus tungod sa atong kalapasan. Amen? Praise God! Tungod ana, nabatunan nato ang kapasayloan. Wow, grabe kayong gibuhat sa Ginoo. Kini nga dautan ng makasasala ang kriminal, niila ni Jesus ingon nga manluluwas. Giila niya ang iyang gingharian. So, kaling si Jesus, kapalusa kasing-kasing inyong kriminal. Kapalusa kung usay, naasa kasing-kasing sa kriminal. Kapalusa kung tinuod ba o dili. Nagkapalo si Jesus, sa kasing-kasing ganing tawhana, o gihatag ni Kristo ang saad, na despite sa hukom sa kalibutan anong tawhana,
makasulod siya sa ginharian ni adto gayong adlaw. Amen? Niining kalibutan na igsuon, nga dali ra kaayo, dili lang sa paghukom, kundi sa pagsilot usab, makahupay paminawon nga at the end of it all, sa katapusan, ang gisulti sa Dios maong natunan. Pait man ang sentence, pait man ang hukom ni adtong kriminal nga naa sa tuon ni Jesus sa kalibutan. Pero makalipay paminawon nga sa katapusan, sa gudlo sa ginhawa, lumas kayo siya. Praise God. So, igsuon, kung pilion nato nga ilhon sa Jesus, ingon nga Ginoo manuluwas, makasiguro kita nga makasulod sa ginharian sa langit, sama sa kriminal dito sa cross nga tupad ni Jesus. Kabalo mo, lahi-lahi tag kamatayon nga dagatan nining kinabuhia. Tigawad na? Moabot gyud ang takna sa mutuo kag sa madili, moabot gyud ang takna nga mamatay ta. Ang pangutana diha, andam na baka. Okay? Importante lang gyud samtang buhi pa ta, na siguro nato nga nadawat ni nato si Jesus Christ sunod sa atong kasing-kasing. Ingon nga Ginoo o personal nga maluluwas sa atong kinabuhi. Kung dili nato hulaton igsuon nga magtinga ta, usa ta mudawat ni Jesus. Daghang moingon nga bata pa kayo ko. Taas pa kayo panahon. Unya na kung walagad sa Ginoo. Unya na kung mudawat ni Kristo. Daghang moingon nga batanon pa kayo ko. Unya na maglingaw-lingaw sa akong kalibutan. What if madisgrasya? What if ma-heart attack? What if ma-high blood? Mostly kaming kamatayon na direkta. May baka confess pa ka nga, Lord, dawaton ko ikaw sa akong kasing-kasing, isip akong Diyos at personal nga manuluwas. What if madiriktang patay? Diba? So wala ta kabalo, basig ulahi lang tanan. Maong samtang batanon ka pa, dawata si Jesus Christ. Di nga sunod sa mga kasing-kasing. Ingon nga Ginoo o personal mo nga manluluwas. So wala ta kabalo sa idangatan nato sa unahan. Amen? Ang importante siguro nga ang imong kalag siguro na kung asa pa ingon. Amen? Dili importante ni kalibu. Part 1 man gud atong kalibut. Part 1 man gud atong kinabuhi diri sa kalibutan ni igsuon. So, ang pinaka-final good, kanang part 2, kanang makauban na nato ang Ginoo. Ngunang samtang buhi pa ta, siguro nga kung nakadawat kang Jesus, nagbatinod-anon ka sa pag-alagad niya. Siguro nga kung wala pa ka nakadawat ni Jesus, dawata siya karon sa inyong kasing-kasing. Aron sa bisan usang takna or adlaw, importante yun na siguro nato sa atong kasing-kasing nga nadawat nato ang kaluwasan nga gitanyag ni Jesucristo. Tungod ani andam na taning gitawag og kamatayon. Dili na ta mahadlok kay ang atong padulngan langit ug makauban na nato sa Jesucristo hangtod sa atong kinabuhi. Mao ni ang pulong sa Ginoo atong idong atong ulo ug kung wala pa nimo nadawat si Jesus igsuon sa kinasing-kasing, gihangyo ko ikaw, gihagit ko ikaw nga dawata si Kristo sulod sa mong kasing-kasing, sapat lang aning nga prayers. Salamat Ginoo sa mong pagpanansang sa cross dito sa Kalbaryo. Salamat Lord, natulog sa imong kamatayon, nakabaton kami kapasayloan ug kaluwasan. Ining matak na among giablihan ang kasing-kasing. Inimbitar ka na mo, Ginoong Jesus, na masulod sa mong kasing-kasing. Maghari ka sa mong kinabuhi. Among gihinyong sula ng mga kasipyatan nga nahimo sa pulong, sa buhat, sa lahuna,
mga sala nga wala na mo masayri nga sala na di ay. Sa among mga tinanawan, daghan ng mga sala, amo din gihinusulan. Sumulod ka sa mong kasing-kasing, ikaw ang among himuong Diyos o personal na maniniwas. Salamat sa imong pagkamaayo, Lord. Salamat nga ikaw ang maghatag ka ng bagong kinabuhi. Sinuhi ang matagusang nidawat ni mo karon, O Diyos. Ikaw ang maghatag og bagong kinabuhi, bagong pananaw, bagong lifestyle sa kinabuhi, Lord. Yung kini magbuhat para sa mong kimayaan. Salamat sa mong tulong karon, Ginoo. Pasidunggan ka, pasalamatan ka. Ug I pray nga ang tanan na pahinumduman sa inyong napulong. I pray nga ang tanan na dasig. I pray ang tanan na bless ug mabusog. Salamat, O Diyos, pasidunggan ka. Ibalik na mo kanimo ang tanan dungog himaya. Tanang pagpasalamat in Jesus Christ's name. Amen and amen.